Hingagi na tag-iya. Ane, baka pangawat ni kong batong ani ron siyang umang. Ya, asa nam dito ani ya? Adiri lang ta. Tagay atongat nga ng kawatan. Diliwat na to. Manago na ta. Ah, sige. Aya, murag mo ang kawatan niya kay nag-upo man. Ano sundang? Ay po na nay. Laogi mauna gina. Agoy. Lipay-lipay balimbuangan eh. Kakaon ginig batong nilubian ron. Na ay mga lubi diri oh. Kawahaton ko ni unya. Human ako kawat og batong. Tagot. Agoy. Ini, nagdangarang na nga akong kauban ng mga batong. May lagwalang tagiya ron. Oh. Lubian tani, lubian. Nakasinabot gina magmanghod ay. Ini. Tagot-tagot gini ron. Kami ini batong. Tanawang batong. Tanawang batong. Kayo. Pagkadaghana lubian na ni batunga. Bango. Alam mo ba niyan eh? Bantay ha basig na ang tagiya. Masakpan unya ta. Hey, what happened? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Purti panguha ni mga tawahan si magbatong oh. Bantayan na ta nato ron paggawasan aron katunanggok dun. I don't want peace. I want problems always. Ito. Oh, batong. Igo na ni. Pwede na ning lubian. Mangawat na sa taglubi. Hoy! Kamu ada di perakawat ng batong ha! Tutang nga yung batong! Tay, kusog agad mandagan tong mga kawatan ah. May adlaw ramang dito. Tara. Andi daw ko nabi. Ato ni lubian ron. Oh. Mangawat sa taglubi. Lubi na po. Ako na may taglubi karon. O sige, tara na. Di na natudugayon. Tura, lubi. Tura. Daghan kayo. Kuha tanak. Agoy. Ako na po yung mukatkat, be. Kabalo ka. Lamay na po kayo ni Lubi ha. Lamay na po kayo ni ato ni Lubian. Sa gulat na ni baboy. O guniti. Tara na ulit na ta.